Maayo nga nakita ko kamo, panalanginan kamo sa Dios. Karon, tunan nato ang pulong sa Dios uban sa sermon nga giuluhan, langit nung inahan o kinabuhing walay katapusan. Ang Dios nagbilin og importante kaayong mensahe sa katapusan sa Biblia. 맨 끝부분에 아주 중요한 말씀을 남겨놓으셨습니다. Kusgano niyang gipasabot ang mensahe, ayaw gayud pagdugang o pagkuha og bisan unsa sa Biblia. Kini tungod kay ang Dios nagpakita na kanato sa dalan paingon sa gingharian sa Dios pinaagi sa Biblia. Busa, kung atong idugang ang mga hunahuna sa pipila ka mga pilosopo, kini mahimong babag sa pagdawat sa kinabuhing walay katapusan o pagsulod sa langit. 천국 가는 길, 영생 얻는 그 모든 길에 장애가 되기 때문입니다. 그래서 결단코 Mao nga dili gayud nato dungagan ang Biblia og bisan unsa nga hinimo sa tao, dili ba? Una, atong pamatud-an kung aduna bay niana nga pagtulunan sa Biblia. Atong tanawon sa Revelation chapter 22 verse 18. 18절의 말씀 함께 보겠습니다. Ako si Juan nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya nga aniya nining libruha. 여기서 말하는 Dinhi, kining libruha mao ang Biblia, dili ba? Busa, kini nahisulat, ako nagpasidaan sa matag usa nga nakabati sa mga pulong sa Biblia. Ang magdugang niini, buot ipasabot sa mga pulong nga nahisulat sa Biblia, dugangan usab sa Dios ang ipahamtang kanila nga mga katalagman nga gihisgutan niining libruha. O ang magkuha sa mga panagna nga niya dinhi, buot ipasabot, gikuha gikan sa mga pulong sa Biblia, kuhaon usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi o ang iyang bahin sa balaang syudad nga mao ang gingharian sa langit nga gihisgutan dinhi niining libruha. 천국에 참여함을 제하여 버리신다. 천국에 Ang 참여하시고 Dios mihatag niini nga pagpadayag ngadto kang Apostol Juan sa isla sa Patmos. 아주 준엄하게 의미가 Nga iyang kuhaon ang katungod sa pagsulod sa langit gikan sa maong mga tao. 이런 계시를 내려주셨던 것입니다. 이 Gawas sa Biblia, walay laing paagi aron kita makasulod sa langit. 절대 나올 수가 없습니다. Gibuhat sa Dios ang langit ug ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini. Gibuhat usab niya ang gingharian sa langit ug impyerno. Ang Biblia nagtudlo kanato niini. 하나님에 의해서 존재케 되었고 지어졌다고 성경은 우리에게 알려주고 있습니다. Busa, dili gayud nato dungagan o kuhaan ang bisan unsa gikan sa Biblia. 예서는 안 된다고 합니다. Unya, ngano man nga daghang simbahan karon ang nagatuo lang sa Dios Amahan ug dili sa Dios Inahan. 어머니 하나님은 믿지 않을까요? Dili ba kini katingad-an? Ang Church of God nagatuo sa Dios Amahan ug sa Dios Inahan usab. 어머니 하나님도 함께 믿습니다. Apan, sanglit kayang ubang mga simbahan nagtudlo sa mga tawo nga adunay Dios Amahan lamang, 가르치기 때문에 adunay dakong kalainan tali kanila ug kanato. 다른 진리적인 어떤 차이가 있는 것이죠. Bisan pa niana, gikan sa karaang simbahan, ang simbahan nga naglakaw sa dalan sa kamatuoran mao ang Church of God. 하나님의 교회입니다. Ang mga apostoles wala magtuman sa pagsimba sa Domingo. 사도들과 초대 Ang mga apostoles ug ang tanang katigulangan sa pagtuo nga misunod kang Hesus wala magsaulog sa Pasko. 근데 오늘 Apan karon, ang kalibutan na puno sa kabakakan. Wala sila magsunod sa kamatuoran. 거짓된 것으로 가득 채워지다. Tungod niini, ingon nga gipropesiya sa Isaiah chapter 5 verse 20, ang kalibutan nagbutang-butang sa simbahan nga nagsunod sa mga pagtulunan sa Dios. 교회를 이상한 쪽으로 몰고 있습니다. Karon, uban sa sermon nga giuluhan og langit nung inahan o kinabuhing walay katapusan, atong ablihan una ang Galatians chapter 4. 갈라디아서 Atong tanawon ang Galatians chapter 4 verse 28. 형제들, Karon mga igsuon, sama kang Isaac, 이삭과 같이 kinsa kita, 어떤 mga 자녀를 anak kita sa Dios tungod sa iyang saad. 자녀를 갖고 있습니다. 성경은 우리를 Ang Biblia nagingon nga kita mga anak sa saad. 칭하고 있습니다. 하나님께서는 Unsa ang saad nga gihimo sa Dios kanato? 이렇게 표현하고 있을까? 요한 Atong ablihan ng libro sa 1 John chapter 2 verse 25.
Atong tanawon ang chapter 2, verse 25. Ug ang gisaad ni Kristo kanato, dinhi si Kristo mao ang Dios, dili ba? Busa sa laing pagkasulti, kini ang gisaad sa Dios kanato. Unsa ang saad sa Dios? Mao ang kinabuhing dayon. Ang kinabuhing dayon nagpasabot og kinabuhing walay katapusan. Ang Dios nagsaad kanato og kinabuhing dayon. Tungod niini, unsay tawag sa Biblia kanato? Ang mga anak sa saad. Dinhi, kinahanglan natong hunahunaon pag-ayo ang pulong nga kinabuhi. Adunay daghang mga kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kang kinsa man nila nadawat ang ilang kinabuhi. Hunahunaa ang mga tao, mga mananap, mga langgam sa kalangitan, mga isda sa kadagatan, o mga usa sa kaumahan. Kung atong tanawon, silang tanan nakapanunod sa ilang kinabuhi gikan sa ilang inahan. Mahatag ba ang kinabuhi nga walay inahan? Dili. Makaplagan nato ang usa ka importante kaayong pagtulunan dinhi. Kung atong tanawon ang kabubuton sa magbubuhat, atong makita nga gidisenyo sa Dios ang matagbuhing binuhat aron makadawat og kinabuhi pinagi sa inahan. Mahatag ba ang kinabuhi nga walay inahan? Sa ika-21 nga siglo, ang mga siyentista naghimog daghang pagsusi nga nangutana. Unsa ang tinubdan sa kinabuhi? Ang resulta, nakita nila ang mitochondria, ang hinungdan sa kinabuhi nga gipasa lamang gikan sa inahan. Giingon nga ang mitochondria lang sa inahan ang napanunod sa mga anak. Ang magbubuhat ang nagbuhat nining paagiha. Ngano nga ang Dios nga magbubuhat naghimo nini nga proseso? Gibuhat sa Dios kining nagahatag kinabuhi nga proseso sa dihang gibuhat ang tanang butang dinhi sa kalibutan. Adunay tinago nga kahulugan. Aron mahibal-an nato ang prinsipyo sa langit nga dili makita, gibuhat sa Dios ang mga prinsipyo sa kinabuhi dinhi sa kalibutan nga makita. Hunahunaa lang kini. Aduna ba'y isda sa dagat? Usa o kuneho sa kaumahan? O bisan unsang binuhat nga natawo nga walay inahan? Wala. Kinsa ang kinahanglang maanaa? Kinahanglan nga adunay inahan. Dayon, kinahanglan natong pangutanon ang atong kaugalingon. Nganong gibuhat sa Dios ang buhing binuhat nga matao pinagi sa iyang inahan? Mahitungod nini nga isyu, si Apostol Juan nakadawat og usa ka importante kaayo nga pagpadayag. Atong ablihan ang libro sa Revelation chapter 4. Revelation chapter 4 verse 9. Sa matag higayon nga ang upat ka buhing binuhat, magdaig og magpasalamat kaniya nga buhi sa kahangturan nga naglingkod sa trono, manghapa sa atubangan niya ang 24 ka pangulo ug magsimba kaniya. Iitsa nila ang ilang mga korona atubangan sa trono ug moingon, among Ginoo ug Dios, angay kang mudawat sa pagdaig ug sa pasidungog ug sa gahom, kay ikaw may nagbuhat. Unsa ang gibuhat sa Dios? Sa tanang butang, o pinagi sa imong pagbuot, namugna ang tanan. Gibuhat sa Dios ang tanang butang dinhi sa kalibutan. Ang Dios wala maglalang kanila nga walay bisan unsa nga kahulugan. Unsa ang iyang gibutang sa sulod nila? Kini nahisulat nga sila gibuhat sumala sa kabubuton sa Dios. Unya, atong hunahunaon kini. Nganong wala gitugot sa Dios nga mataw ang anak pinagi sa mga amahan? Ang inahan lamang ug ang iyang anak mahimong usa ka lawas pinagi sa pusod, ug unya usa ka bata ang mataw, dili ba? Nganong gibuhat kini sa Dios sa niining paagiha? Inikuli sa mga bata gikan sa eskwelahan, pangitaon una nila ang ilang mga inahan. Ang mga amahan dili kinahanglan nga mahigawad.
Ang Dios naghimo niini nga paagi. Siyempre, ang mga anak ganahan sa ilang mga ginikanan, apan mas ganahan sila sa ilang inahan. Tungod kay nakonekta ang inahan sa iyang mga anak, mas lig-on ang iyang gugma. Kung wala pa kini buhata sa Dios, magpadayon pa kaha ang kaliwatan sa tao? Sa Revelation chapter 4, kini nahisulat, pinaagi sa imong pagbuot na mugna ang tanan. Kinahanglang masabtan nato ang dakong kabubuton sa Dios nga maoy nagtugot sa kinabuhi nga ihatag pinagi sa inahan, dili pinagi sa amahan. Kung walay inahan, ang kinabuhi dili gayud mahatag. Ang mga siyentista nagingon nga pinaagi lamang sa mitochondria sa inahan nga mao'y importante sa kinabuhi, mapanunod sa mga anak. Dili ako eksperto sa biology. Ang mga siyentista sa ika-21 nga siglo nakakuha niini nga konklusyon bahin sa kinabuhi pinaagi sa lain-laing mga pagtuon. Kang kinsang kabubuton kini? Kabubuton kini sa Dios. Kini mawang lawom nga kabubuton sa Dios nga nagbuhat sa tanan nga mga butang. Ang tanang katawhan nakapanunod sa pisikal nga kinabuhi gikan sa ilang pisikal nga inahan. Nan, unsa man pud sa espiritual nga kinabuhi. Ang atong espirituhanong kinabuhi dili mutungha sa iyang kaugalingon. Pinaagi kang kinsa ihatag ang espirituhanong kinabuhi? Ang Biblia naghatag kanato sa tubag. Genesis chapter 1 verse 26. Unya miingon na usab ang Dios. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sa mga simbahan sa kalibutan, naghisgot sila bahin sa Dios nga mao ang Dios Amahan. Ang Biblia nga gigamit sa Church of God dili lahi sa ila. Kung adunay usa lamang ka Dios, nganong gamiton man sa Dios ang pulong nga nato? Ang Dios miingon, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Importante kaayo kini. Kung ang Dios usara, nan, kini kinahanglan nga isulat sa singular nga porma, buhaton ko ang tao sama sa akong dagway. Dili ba? Bisan pa ni Ana, bisan pa kung atong basahon ang English nga Biblia o ang orihinal nga Hebrewhanong version o bisan unsa pang paghubad, kini gisulat sa plural nga porma. Mga igsuon, dili ba ang Dios makahimo sa pag-ila tali kanako o kanato? Kinsa ang nagsulti nini nga mga pulong? Ang Dios. Ang Dios mingon, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Kini nagpasabot nga ang Dios nga nagbuhat sa katawhan dili usa. Makita nato ang tubag nga mas klaro kung atong basahon ang mosunod nga verse. Atong tanawon ang verse 27. Busa gibuhat sa Dios ang tao. Kinsa ang gibuhat? Lalaki o babayi, sama sa iyang dagway. Ang Dios mingon, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Dayon, lalaki o babayi ang gibuhat. Sa yanong pagkasulti, sila mo'y kopya sa dagway sa Dios. Busa, masabtan nato ang dagway sa Dios, pinaagi nining duha ka tawo. Dili ba? Ang Dios nagingon, buhaton nato ang tao sama sa atong kaugalingong dagway, o gibuhat ang lalaki sa dagway sa Dios. Tungod niini, ang mga tao karon nagtawag sa Dios nga maoy dagway sa lalaki, amahan. Amahan namo nga naa sa langit, balaanon ang imong ngalan. Dili ba kini ang unang verse sa pag-ampo sa Ginoo nga gitudlo ni Jesus kanato? Unya, tungod kay gibuhat ang lalaki o babayi, ang pangutana kay kang kinsang dagway gibuhat ang babayi. Sama sa atong gipamatud-an, ang mga lalaki gibuhat sa lalaki nga dagway sa Dios.
여자는 Unya, natural, ang mga babae gibuhat sa babae nga dagway sa Dios, dili ba? 지은 존재가 아니겠습니까? 그럼 남성성을 지니신 Kung ang lalaki nga dagway sa Dios gitawag nga Dios Amahan, nan unsaon man nato pagtawag sa babae nga dagway sa Dios? 정답이 되겠습니까? Tawgon nato siya nga Dios Inahan. 아버지 하나님께서 Ang Dios Amahan ug ang Dios Inahan miingon, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway o gibuhat ang lalaki ug babae. 여자를 만드셨습니다. 하나님의 Ang lalaki ug babae wala gibuhat nga lahi sa dagway sa Dios, kundili sa dagway sa Dios. 만들어진 것입니다. Busa, sukad sa paglalang sa lalaki o babae, atong masabtan ang dagway sa Dios. 하나님은 Anaa lang ba'y lalaki nga dagway sa Dios o naa pa ba'y lain? 여성 Pinaagi sa libro sa Genesis, atong mapamatud-an nga adunay babae usab nga dagway sa Dios. 이 내용을 Kung napakyas ka gihapon sa pagpangita sa Dios Inahan, bisan pagkahuman sa pagbasa ni ini, kinahanglan nimong tun-an pag-usab ang imong pinulungan. 그 남자의 형상은 Ang lalaki nga dagway gibuhat sa dagway sa Dios Amahan, 또 여성은 ug ang babae nga dagway gibuhat sa dagway sa Dios Inahan. 지어진 존재가 되는 것입니다. 자, 그렇다면 Mahitungod ni ini, 문제에 대해서 ang uban mahimong mangutana, aduna ba'y Dios Inahan sa langit? 전 세계 모든 Ang tanang simbahan, protestante man o simbahang katoliko, nagatawag sa Dios Amahan, apan dili gayud sa Dios Inahan, dili ba? 시대도 없었지 않습니까? Husto ka na. 어머니 Unsay gisulti ka nato sa Biblia bahin sa Dios Inahan? 예언이라고 Kanus siya magpakita? 성부 시대 Wala kini sa panahon sa amahan o sa anak. Apan sa unsang panahon, 마지막 성령 시대에 나타나셔야 되기 때문에 kinahanglang magpakita siya sa panahon sa balaang espiritu. 시간이라는 것이 있기 Adunay siguradong panahon nga ang propesiya matuman. Mao kini ang hinungdan nga wala pa siya mailhi hangtod karon, apan anaa lamang ingon nga usa ka propesiya sa Biblia. Unya, kumpirmahon pa nato ang mahitungod sa Dios Inahan pinaagi sa Galatians chapter 4. 확인을 한번 해보도록 Adunay mga tao nga nag-ingon nga kung mapakita nato kanila ang eksaktong pulong nga inahan sa Biblia, sila motuo kaniya. 분들이 계신데요. Ang matag Biblia sa matag nasod, adunay samang mga pagtulunan. 성경이라도 똑같이 다 담겨 있습니다. Atong tanawon ang Galatians chapter 4. 한번 보도록 합시다. 갈라디아서 Sa Galatians chapter 4 verse 26, kini nahisulat. 오직 Apan ang langit nung Jerusalem dili ulipon og siya mao ang kinsa siya 어머니라 atong inahan. Sa Matthew chapter 6 verse 9, si Jesus mingon nga kinahanglan kitang magampo. Amahan namo nga anaa sa langit. Klaro niyang gingon nga ang Dios mao ang amahan namo nga anaa sa langit. Dayon, kinsa ang gisgutan sa Galatians chapter 4? Apan ang langit nung Jerusalem dili ulipon, og siya mao ang atong inahan. Ang ekspresyong atong inahan gisulat sa Biblia tungod kay anaa siya. Dinhi, ang mga tawo nga maluwas gitawag nga atong. Busa, ang mga tawo nga maluwas kinahanglan motuo sa Dios Inahan. Kung wala ang Dios Inahan, ang pulong nga atong inahan kinahanglang tangtangon sa Biblia. Apan, unsa ang gingon sa Biblia? Kini nahisulat nga kita kinahanglan nga dili magdugang o magkuha sa bisan unsa sa Biblia. Dili ba gitugutan sa Dios nga ma-record sa Biblia ang gikinahanglan nato para sa atong kaluwasan? 성경에 허락해 놓으셨던 것 아니겠습니까? Kinsay naa ka nato? 틀림없이 누가 있습니까? Kung atong basahon ang Genesis chapter 1 o Galatians chapter 4, atong masabtan nga aduna kitay langit nung inahan. 분명히 계십니다. Mao nga pag-adto nimo sa simbahan, tawgon nimo ang mga miyembro nga lalaki nga mga brother ug ang mga miyembro nga babayi mga sister. Daghang mga tawo ang naghunahuna. Tingali kini mga titulo nga gihatag sa simbahan. Apan, kini dili lamang usa ka titulo. Dili lang kini usa ka titulo nga atong gigamit sa simbahan. Sila ang atong tinuod nga mga igsuon. Kinsa ang nagtudlo kanato niini? Ang mga tawo nga gipalihok sa balaang espiritu nag-record niini sa Biblia o bisan ang Dios mismo nagpamatuod niini. Atong tan-awon ang libro sa 2 Corinthians chapter 6 verse 17.
그러므로 주께서 Busa ang Ginoo nag-ingon, 너희는 bulagi sila o paglain gikan kanila. Ayaw kamo paghikap sa hugaw o dawaton ko kamo. 내가 너희를 Ako mahimong, unsa man ang Dios alang kanato? Inyong amahan. Ang Dios mahimong atong amahan. ug kamo mahimong unsa man kita, akong mga anak. Gisulat kini isip mga anak nga lalaki o babae sa English nga Biblia nga nagpasabot, kita mga anak sa Dios. Kamo mahimong akong mga anak. Nag-ingon, kinsa ang nag-ingon ini? Ang Ginoo nga labing gamhanan. Ang Biblia tin-aw nga nagpamatuod nga ang Ginoo nga labing gamhanan miingon, ako mao ang inyong amahan ug kamo akong mga anak. Unya, kinsay nagapanganak sa mga anak nga lalaki o babae? Kinahanglang adunay usa nga nagahatag og espirituhanong kinabuhi ngadto kanila. Kung ang atong pisikal nga kinabuhi gihatag sa atong pisikal nga mga inahan, nan, ang kinabuhing walay katapusan kinahanglang ihatag usab sa langitnong inahan. Dili kini mahatag kung wala siya. Karon, adunay daghan kayong mga teologo o mga scholar sa Biblia. Unya, nganong wala man sila mahibalo nini nga kamatuoran? Ang Dios nagpamatuod mahitungod sa pagkaanaa sa Dios Inahan diha sa Ebanghelyo ni Matthew o pinaagi sa daghan pang mga pulong. Iyang gitakda ang prophetikal nga panahon ingong katapusang mga adlaw. Sa katapusan na kini sa unom ka adlaw nga paglalang. Sa laing pagkasulti, kinsa ang mopakita sa katapusan sa 6,000 ka tuig nga buluhaton sa pagtubos? Ang Dios Inahan gipropesiya nga magpakita aron maghatag kanato og kinabuhi sa katapusang mga adlaw. Kini nga propesiya dili mausab sa mga tao. Unsay mahitabo kung magdugang kita og bisan unsa sa Biblia? Kini nahisulat nga ang Dios magdugang og mga katalagman. Sa yano nga pagkasulti, kini nagpasabot nga maadto sa impyerno. Unsa man pod kung magkuha kita og bisan unsa gikan sa Biblia. Kuhaon sa Dios ang iyang bahin sa balaan nga syudad, nagpasabot nga dili kita makasulod sa langit. Magdugang man kita og bisan unsa niini o magkuha sa bisan unsa niini, kita maadto sa impyerno. Karong panahon na, ang tanang simbahan nagtawag ngadto sa Dios Amahan. Apan kang kinsa kita moadto ingon sa Biblia, ang Dios misaad nga kun ang iyang mga anak mobalik kang Jerusalem, ang langitnong inahan, sila makadawat sa kinabuhing walay katapusan. Tungod niini, nakita ni Apostol Juan ang pagpakita sa Dios Amahan ug sa Dios Inahan. Atong ablihan ang Revelation chapter 22. Atong tanawon ang Revelation chapter 22 verse 17. Ang Espiritu ug ang pangasaunon miingon. Dinhi, ang Espiritu Santo mao ang lalaki nga dagway sa Dios, nga mao ang Dios Amahan. Kinsa ang pangasaunon? Kini klaro nga gisulat ingon nga pangasaunon. Siya ang pangasaunon sa Dios Amahan. Kun mao, unsay atong itawag kaniya? Tawgon nato siya nga inahan. Atong basahon pag-usab ang gisulti sa amahan o ginahan sa verse 17. Ang Espiritu ug ang pangasaunon miingon, dali ingari, ug ang tanang nakadungog paing nausab, dali ingari, duol kamong giuhaw ug katong may gusto, unsa ilang gusto, inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. Ang kinabuhi dili mahatag nga walay inahan. Sa panahon sa paglalang sa Genesis chapter 1, ang Dios miingon, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Tungod niini, ang Espiritu ug ang pangasaunon nga nag-ingon, kadtong may gusto, inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. Kinahanglan nga dili kita magdugang o magkuha bisan unsa niini nga mga pulong. Kung kita nagtuo sa Dios, dili nato kana buhaton. Dayon, ang tanang katawhan kinahanglang maminaw sa tingog sa langitnong inahan nga nagtultol kanila ngadto sa dalan sa kinabuhi. Ang buhat sa Dios Amahan ug ang paglalang sa mga langit ug sa kalibutan gipadayag na ngadto sa daghang mga tawo.
그리고 어머니 존재가 Nasulat nga ang Dios 그 Inahan 점에서 mopakita sa katapusan sa 6,000 katuig. 그래서 우리나라도 Sa Korea, ingon man sa mga nasod sa kasadpan, ang mga babae walay katungod sa pagboto at ubangan sa modernong katilingban. 투표하는 참정권이 없었어요. 근데 이제 Apan, karong panahon na, samtang ang mga babae na himong prominente o milabaw sa mga lalaki, 서게 되는 nakahuna-huna ko, ang Diyos nagpadayag sa langit nung inahan sa kalibutan. 알리고 계시구나 말이죠. Sa wala pa magpakita ang langit nung inahan, 이전까지만 mga lalaki lamang ang naghupot sa gahom sulod sa atong kinatibuk ang komunidad. Sa Korea, ang matagbalay adunay nameplate kaniadto. 문패 Sa nameplate, adunay ngalan sa amahan lamang, dili ang ngalan sa inahan ug mga anak. 자녀들의 이름 적히지 않습니다. Ang ngalan sa amahan gisulat isip representante. Nan, kay ngalan ra sa amahan ang nahisulat, ang amahan ra ba ang nagpuyo sa maong balay? 사실까요? Dili. 아니죠. Ang inahan nagpuyo usab didto, apan murag wala. 없는 것 같이 있었을 뿐입니다. Kini nahisulat sa Biblia, apan ang langit nung Jerusalem dili ulipon ug siya mao ang atong inahan. 우리의 형상대로 Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, lalaki ug babae iyang gibuhat sila. 그 히브리 원전 Sa orihinal nga Biblia sa Hebreo, atong makita ang pulong nga Elohim. Ang pulong nga Elohim nagpasabot nga mga Dios. 그럼 Unya, aduna ba'y singular nga porma sa Dios sa Biblia sa Hebreo? Anaa usab ang singular nga porma. 단수명사로서 Kung mugamit kita og singular noun sa pagtumong sa usa ka Dios, kini mao ang El. El 할때 Sa kaso sa Israel, ang El nagpasabot og Dios. Ang singular noun sa Dios mao ang El o Eloah. 근데 Nahibalo ka ba kung unsang pulonga ang gigamit sa paghulagway sa Dios diha sa Biblia? Katingad-an, ang Dios gihulagway nga Elohim mga 2,500 ka beses. 아버지 하나님 Busa, dili lamang ang Dios Amahan ang nagbuhat, apan kinsa pa ang nagbuhat sa matag panahon? Sa tibuok panahon sa daang kasabutan, ang Dios mitudlo sa katawhan nga ang Dios Inahan nagtrabaho uban kaniya. 깨닫게 하시고 또 가르침을 충분히 주셨습니다. Bisan pa ni Ana, daghang simbahan ang nagingon. 많은 교회가 Ang simbahan nga mituo sa Dios Inahan katingad-an. 이상한 교회다. Apan, dili gayud kita katingad-an nga simbahan. 천국 Kadtong naglaom sa langit, kinahanglang dili gayud dungagan o kuhaan ang bisan unsa sa mga pulong sa Dios. 분명히 어머니 하나님 Bisan tuod ang Biblia nagpamatuod nga ang Dios Inahan anaa ug nagpakita kanato sa eksaktong pulong ang uban mga tarungan. Kini nagtumong sa mga balaan o kini adunay lahi nga kahulugan. 성경과 선지자들은 우리를 Apan, 택해서 ang Biblia nagtudlo kanato nga kita mga anak ug atong tawgon ang Dios nga atong amahan. 하나님을 아버지라고 했습니다. 잘 생각해 보십시오. Palihog, hunahunaa kini pag-ayo. 어디에서 사용하는 Asa kini nga mga titulo gigamit? 가정에서 Kini ang mga titulo nga gigamit sa pamilya, amahan ug anak. Kinsay kulang? Ang mga sistema dinhi sa kalibutan kopya o ganino sa langit nung mga sistema. Dili ba ana ay mga inahan ining kalibutan nga usa ka anino? Tungod kay adunay mga inahan, imposible nga wala kitay espirituhanong inahan. Dili kini mahinungdanon. 창세기에 Among gipamatud-an kini nga kamatuoran pinaagi sa Genesis chapter 1, 갈라디아 Galatians chapter 4, 확인했고 pinaagi sa kasaysayan ni Adan ug Eva, ug sa kasaysayan ni Abraham ug Sara. 어떤 역사라든지 이런 모든 내용을 통해서 Pinaagi niini, hingpit kitang makasabot nga kita kinahanglan gayud nga adunay langit nung inahan. Dili ba ang Dios Amahan ug ang Dios Inahan nagtawag sa tanang katawhan sa Revelation chapter 22 verse 17? 계시지 않습니까? Nganong gitawag kita nila? Nagingon sila, dali nga ri og dawata ang kinabuhi. Sa diha lamang nga kita moduol kanila, kita makadawat sa kinabuhi. Pinaagi sa mga pagtulunan sa Biblia, kinahanglan natong masabtan ang pagkaanaa sa Dios Amahan ug Dios Inahan, ug moduol sa Dios sa hustong paagi. 하나님께 바르게 또 나와서 Nang hinaot nga maghatag kita og walay katapusang pasalamat ug himaya sa Dios Elohim nga nag-abli sa dalan sa kaluwasan aron kita makasulod sa langit, gusto na kong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.